RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Marites, hingkod ang pangidaron, dalaga ug taga Mualboal, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napalit na mong yuta niadtong 2015 nga kalitman nga may nangangkon ini ron. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, hapit na ko mong abot sa amo. Gipauna ra ko pauli ni mama aron ko no makalungag og makapaniod to na sila. Uy, tempa. Na may mga tao dapit sa amo. Nagunsam na sila diha. Nagsukod mi sa mong yuta. Ha? Unya? Ganon naabot man mo og sukod-sukod din sa among napalit nga yuta? Base sa sukod sa mong yuta, apil ba kining lunaa sa mong yuta? Unsa? Pero amo man ning napalit ni nang biring. Iya man ning yuta. May kamatuuran ba mo nga inyo na ning napalit ning yutaan ni nang biring? Ha? Wa patakapahimo og papilis nga makapamatuod sa pagkapalit ato anang yuta nga ato nang gibayan tungod kag isab sa itong kakabos. O disalig ka sabing mama nimo ni nang biring. Sukad pagpuyo na to din Wa ba ita kasugat og problema din 2015 pa ba din Mao gani pa. Natinga ako kung nganong naabot sila og sukod-sukod aning atong gibayan nga ato man kaning yutaa. Nahibaw pagkastang biring Kay kung magpasukod kong kag yuta, kinahanglang mahibaw ang kasikbit ni mong yuta. Pa magsusi tayo ni oy. Kay wa man ko kitang ng biring pagsukod-sukod nila sa yuta. Kay unsaon naman lang nato ini nga namutang na baya sila diha og muhon sa atong napalit nga yuta. Wa man ko mahibaw, ana.
Wa ko pahibaw nga magsukod ba dahi sa ilang yuta ang kasikbit sa akong yuta. Unsa ng biring? Wa bitaw ko pahibaw Uy, Ay, kung mauna na nga, dili tuligal ang ilang pagsukod-sukod sa yuta. Din ilang giangkon og apil ang among napalit nga luna nimo. Oy, di na nila pwedeng ang kunong lunaa, oy. Kay nagbayad-bayad kong buhis, ana. Apil na gibayra na kong buhis. Kay wa palagi na nato mapabuhatig papilis. Nga gipalit na ninyong yutaan ako. unya. Unsa may buhato na to anak ng biring? Pa, unsa man na nato? Nga murag, wa may mahimo ang tigwa nga atong gipalitan aning yutaa. Ay, pastila ng ibang mga tao eh. Maayong mangawat og yuta. Ang lagi niya, unsa na nato ron pa? Kung kining atong gipuy-an, ang kunon yun ni nila. Nga wa baya ta ikapakitang papilis ani nga ato na ni. Kay wa pa man kamo makapabuhat ng biring o papilis ani. Sukad pagkapalit nitong adtong 2015 pa. Ay, pastilan. Sabay magdahom nga moabot aning problemaha eh. Nga sa dugay ng panahon, malinaw ramang untat ang namuyo din eh. Nakabalita baya ko pa. Nga mao ito nga nagsukod-sukod sila sa yuta. Kay plano di ay ning ibaligya yuta sa lain. Usa? Uy, nga sa ato pa. Mabaligya na yung apiling atong luna nga napalit. Pa nga napalit nila ni Papa ning among luna nga among gitukuran sa among bay sa usa ka tiguang nga nibaligya namo. Wa pas lagi may maproblema sa among pagpuyo dinhi. Hangtod nga nito mauning nagsukod-sukod sa yuta nga naapil ang amua og sukod o gibutangan dayon nila og mga muhon. Unya, kinsa naman sa di mga tao nga niya sa among luna? Pa! Nga nasad lagi mga tao nagsubay-subay sa atong yuta. Ha? Ay ba? Naka na sila, oh. May sakyanan gani silang gipark sa unahan, oh. Uy, kinasar masab ni mga tawhada. Kaming nakapalitan ng yutaan, oy. Uy, mauba. Unya anong niaman mo, ma'am, sir? Base din sa papili sa yuta nga among napalit, apil man kining inyong gipuyan sa among napalit na eh. Ha? O dili yung tami gusto nga may lain nga magpuyo ining among napalit nga yuta. Unsay buot ni mo ipasabot, sir? Gusto na mo nga kamong namuyo ining among napalit nga yuta, papawaon ta na mo din he. Usa? Uy, kinamahin mo, sir, uy. Amo na ng yuta, ah. Amo ba yung napalit lula, ah? Unsa? Unya, noy. May kamatuuran mo, ana. O papilis nga napalit ninyo ning maong luna, ha? Ha? Kay kami kompleto ba ya, mi? May deed of sale, mi. Pagpamatuod nga amo na gyud ning yuta, ah. Kami na'y tag-iya, ani. Og sawa pa mi mo palitan ning yuta, ah. Gisiguro gyud namo nga limpyo og titulado ning yuta, ah. Mahimo bang makita ang mga papilis nga inyong gihuptan? Pa, murag alkansi man ta aning kahimtanga. Kay kompleto man sila sa mga papilis. Pero nganong gibaligya man ni ng piring? Nagduda kung may dili maayos lang gibuhat sa yuta ng piring. Ngano nakasulti man ka anak, pa? Magsusit pag-usap ka ng piring.
na nga 2012 pang ilang mga papilis. Kining ako ang tinuod kay 1983 pa ni. Mao ba ng biring? Ni anak ko ang deklarasyon. Sketch plan ug mga papilis ingon man resibo. Pagpamatuod nga ako ang nagbuhis ani yuta hangtod karon. Maong dili mahimong ilanang ang kunon. Nabalaka gyud mi sa bag-o karong desisyon sa giingon nga nakapalit aning yutaa. Kay i-demolish kuno mi diri. Kay dili raman gud nga kami rin nakapalit og nagpuyo aning yutaa. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pwede ba di ay nga makapasukod og yuta nga dili pahibawon ang tag-iya sa kasikbit nga yuta? Husto ba nga diretso lang silang nagbutang og muhon nga sila-sila ra? Ikaduhang pangutana. Ang tag-iya sa yuta may mga papeles sama sa deklarasyon, sketch plan ug mga resibo nga nagmatuod nga nagbuhi siya aning yutaa. Ligon ba kining kamatuoran nga siya ang tag-iya sa maong gidak-on sa yuta? Ikatulong pangutana, nakapalit mi og luna nga kabahin aning yutaa ni adtong 2015 pa nga mo'y among gibayan karon. Pero wa may makapahimo og mga papeles tungod sa kawadon. Giangkon ra ba sa nakapalit? Unsa may mahimo namo ini? Ikaupat nga pangutana. Ang mga papeles nga gihuptan sa among gipalitan 1983 pa kaysa iya paning mga ginikanan. Og ang nangangkon sa yuta 2012 pa na ang ilang mga papeles. Asa may ligon ini nila? Ikalima og katapusang pangutana. Niluwat na ba og pong ang nakapalit karon sa yuta nga ilaming demolison diretso? Pwede bagod na nilang mabuhat namo nga diretsohon lang? Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marites. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo karong adlaw og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional natong mga pangutanag, mga problema guys. Kinsa may nagmaoy din ha, kinsa mga broken hearted, kinsa mga gibiyaan, gighost, wa natagda, wa gisin, giblock, agoy kasakit no. Ay sus, too man mo ana, oy, bawal magmaoy guys, ayaw mong padala, ipadala, ay mong padala sinong gibati, instead, ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan ug rason sa inyong mga pangutanag problema nganuman para mas klaro pod guys amo ang mahatag nga tubag kay usahay kung mudiretso mog pangutana kabahin sa balaod magdepende ba gid ang among explanation ug tubag usahay pod ianggid pod na nato i-align pod na nato sa mga panghitabo o sa mga sitwasyon. So pasabtami kay para klaro pod kanang perfect ang ato ang mahatag nga tambag ninyo para sure me no nga makatabang gud mi ninyo. Okay? And a big shout out and thank you sa mga likers and followers nato sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Daghan sad gyud kaayong salamat sa tanan nga maminaw nato sa ilahang mga radyo, sa ilahang mga sakyanan while nag-drive, ato ang mga pinalanggang mga taxi driver, manoy, no, ato mga grab driver din ha, atong mga angkas, usahay magdanag radyo, maminaw, no, usay magtambay-tambay, kumusta man mo din ha, no, and kompleto na gyud ang ato ang mga pagpaagi, pinamapamaagi sa pagpaminaw, aside sa radio, naasad tayo digital portal, pinaagi sa ato ang Facebook account, so thank you pod kaayo for liking and following us there, and of course, my heartfelt thank you and a big shout out sa ako ang mga likers and followers sa Elaine Tantenko Bathan nga account din ha sa Facebook. Makita man na ninyo naka-pink na checkmark kay verified sa Meta. Ako na, no? Thank you kayo ninyo.
And greetings to everybody nga maminaw si Sir Garex Calzada Tesa kinay magsigi og kisa man ni silang kanang mga magbutang-butang gani uguan kanang ako ni ipang block kanang mag-comment ba nga unsa ni like and follow kanang naay makakwarta mo ay mugtuo ana ha ay mugtuo ana kay di gid na tinuod no. Hello to Garex de la Calzada kung gi-block guys oy kapoy. Anelida Flores kang Beverly Padua de los Reyes, hello. Ninyo greetings also to Eric Sir Eric no, also to Sol Villacorta, kisa pa ni Judy Fajardo, hello, God bless you. And also to everyone nga mo like ug mo follow nato no. Unsa pa maning ato ang mga kisa pa nato anyway ang ato ang letter sender guys karong adlaw arita dire mag-focus sa ato ang letter sender letter sender nato karong adlaw taguon nato sa pangalan nga si Camille gipadani iyang suwat sa kini ang akong suliran official writers page og agoy the famous beaches in Cebu nga naay Sardine Run apog yung mga turtle ug naay tourist rest area ang Boal Cebu no. Ato ang letter sender today si Camille, ato ang letter sender kay si Marites punto legal maning iyahang pangutana kabahin ni sa ilahang yuta nga napalit katong pag 2015 kay karon hapsay no malinawan man unta pero kalit nga naay ning angkon unya declaration man siguro ni ang ilahang yuta no. So mo ni kay mo man iyang gikabalakan kay kay nabalaka sila kay naay bag-o karong desisyon sa giingong nakapalit sa anang yuta kay i-demolish kuno sila pero ingon man sila kanang kay dili ra man gud kuno sila ray nakapalit og nagpuyo anang yuta ang iyang mga pangutana of course first question unang pangutana pwede ba di ay nga makapasugod og yuta ang dili pahibawon ang tag-iya sa kasikbit nga yuta husto ba nga diretso lang silang magbutang og mohon nga sila ra dili pwede kay ma-affected man pud na ang inyo hapong property and ikaw pud as property sa tapad sa kasigbit nga yuta pwede sad gyud kang mo question ug mo reklamo nga oy ako man nisuod ba mo sa akong tamdanan pud no nga di po ka pwede basta-basta na lang muugbok din hagmuhon kay ang ako pong kwintada ako pong pag-survey mo man po ning akong sukod sa yuta ha dili pwede gid mo makareklamo ana. Ikaduhang pangutana ang tag-iya sa yuta may mga papeles sama sa deklarasyon, sketch plan ug mga resibo nga magpamatuod nga nagbuhis siya ining yutaa. Ligon ba ning kamatuoran nga siya ang tag-iya maong gidak-on sa yuta. Okay, not necessarily ang tax declaration. Ang tinuod gyud nga sakto ana is the tracing cloth, ang survey plan no of a geodetic engineer of the surveyor no nga pamatuod nga mauni ang meets and bounds sa deklarasyon. Apil pud ang imuha so kinahanglan gyud na nato husayon adto pud na nato maklaro didto sa assessor's office nga maupoy nagkeep no og record sa kanang mga yuta nga walay title deklarasyon ra man gud ang tawag ana unya mangutana mo naana siya sa records pud sa assessor's office kay kung titulo pa ni naani siya sa register of deeds no aside sa assessor's office kay kung naa kay titulo duha ka dokumento imong gikuptan ang titulo pagpamatuod nga ikaw gyud ang tinuod nga tag-iya sa yuta ug ang deklarasyon tax declaration pagpamatuod nga gabayad kag buhis didto sa munisipyo or sa syudad diin located ang property. That said, ang kanang tax declaration dili gyud na ang best evidence of ownership pero kung walay titulo, pwede gyud na siyang mas secondary proof of ownership. Kay ngano man, di man sad kamo bayad pud tuod og yuta nga kung dili pud ikay tag-iya no or di pud sa pagtuo nimo, dili ikay tag-iya nganong bayran man pud na nimo, no? So, that's the thing. Mauna siya. So, pwede na siyang mahimong proof pud but ang mas lig-on is the title. Pero kung wala, then pwede siyang maggamit no along with other proof nga napalit or ikaw ang
ang tag-iya sa yuta sama sa deed of donation, deed of sale to prove bagiunsa nimo pagkatag-iya anang yuta or extrajudicial settlement kay gipanunod baron nimo ang maong yuta. Okay? So mo ni siya no. Now, well kani mga sketch plan I think kinahanglan ninyo husayon ni nga imo ug ang iya inyo ipa-survey together. Kay kung iyaha lang bias man alkansi man ka, no? So para ma-reconcile ug maapil ang imuha. Ikatulong pangutana, nakapalit ni og luna nga kabahin aning yutaa ni adtong 2015 pa kama uy among gibalayan karon. Pero wa mi kapahimo og papeles tungod sa kawadon. Giangko na ra ba sa nakapalit? Unsa may mahimo namo ani? Una sa tanan, warning gyud and a very very strong piece of advice sa tanan nga mga naminaw nato nga naay plano nga mopalit og yuta. Kasabot gyud ko pangandoy ni natong tanan oy nga naatay atong kaugalingong luna kung asa tag makapuyo nga ato gyung maangkon ug maingon nga amo ako gyud ni no ako ning hinaguan ako ni di na ko mag-abang mo maginay pangandoy nato ba mo bitaw na nabukto tag tinrabaho dire di ba? However, in order to protect the money nga atoa in taong gihaguan gipatud-ag singot way tug magutman mapas mo maglipong-lipong na lang ta makatigom lang ta makapalit lang gyud ta aning lunaa kaning yutaa ayaw gyud mo pataka padalos-dalos. Una, susiha gyud og klaro ang tag-iya sa yuta. Limpyo ba ang papeles, dokumento, deklarasyon ra ba ni or titulo? Naa ba ni kaso or wala? Naagbuhi pa ba ang tag-iya or dili? Naabay mga anak kung patay na mamirma ba ni silang tanan? Kinahanglan man silang mamirma kanang mga ingon ana. Ikaduha, after nato masusi kung okay, maski pag gamay maglis apila in town sa budget no sa pagpalit sa yuta ang pagpahimo og saktong dokumento labi na kanang gitawag natong deed of absolute sale para mo pamatuod nga ang kaning yutaa gibaligya na ni sa tag-iya or gihatag na ni sa tag-iya ngadto ninyo. Kinahanglan in taon na ay ebidensya kung giunsa ninyo pagpanag-iya ang yuta. Di gyud in taon na pwede nga pasagdan lang nato, di gyud na pwede gyud nga wala. Mauna ako ang those are one of my kanang concerns gyud ani diri dapita kay di man na nato at the end of the day tan-awa karong nahitabo nagka problema mo unya wa kay proof. Now ang akong tambag nimo suryahi ang katong inyong gipalitan sa yuta no nga unsa man nya pwede nato i-reconstruct no ang kaning yuta nga paghimo mong papeles o dokumento pagpamatuod ga kaning yuta kaning na bahala gamay ni imo ni gibaligya ko nimo no suryahi ang tag-iya sa yuta and then husaya and then my advice is ipa-survey ninyo klaro. Ikaupat ug katapusang pangutana ang mga papeles nga gikuptan sa among gipalitan 1983 pa kay iya paning mga ginikanan ang nangangkon sa yuta 2012 na ang ilang mga papeles sa may ligon ani nila of course the older title which is the 1983 ang pangutana nato ana ang 2012 i-trace man nato giunsa nila pagkahimong tag-iya anang yutaa nga kung 1983 pa naa na siya dito sa tag-iya basin na ay namaligya ana nga wa pud mo pahibaw no in 2012. Ikalima og katapusang pangutana nagbuhi ra ba og pulong ang nakapalit karon sa yuta nga ilaming i-demolish diretso pwede bagod na nilang mabuhat namo diretso unsay among buhaton. Remember this, maski pa og at the end of the day mapamatud-an nga sila gyud tinuod ang tag-iya sa yuta good faith man mong ning palit ana di mo nila basta-basta mapapahawa no pwede unless they will pay you or unless mo file sila og ejectment ninyo. Now ang katong inyuhang gibayad ngadto sa katong inyong gipalitan bawi ato kung ugaling moabot ang panahon og mapamatud-an nga sila ang mas naay dakong katungod nga makatag-iya anang yutaa gukda ang inyong gipalitan bawi ato ang inyuhang gibayad sa yuta kay di mao ang inyuhang pagpalit. Okay? Mga suking tigpaminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN daghang salamat ug maayong adlaw.